Igsuon kung hangtod karon nga dili pa ka makapasaylo, ikaw ba'y gansi? Dili ba gansi tong tangulan nimo pasayloon nga naman. Ikaw nga doon na pa'y pagdumot nga di ka makapasaylo, makaapekto na sa imong kinabuhi, ilabi na sa imong kalag nga bahin. No? Mahimo sad ng babag sa mga panalangin ug grasya nga ihatag sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ug labaw nang mahimo sad ng babag nga dili ka malinawon ug malipayon. Kaya nga naman kato mga taong nakasala diyan nimo, wa kay balo basin sa hilom sad nangayo sila pasaylo ngadto sa Ginoo o dura po sila ipanghimo nga uyon sa Ginoo nga gikalipay sad sa Ginoo. Samantalang ikaw hangtod karon naglugot pa na imong dughan, naglagot pa kanila. Una igsuon kung dili ka maningkamot sa pag-overcome anang mong pagbatiang nga batasan, kawawa ka, ikaw joy luoy. Munang iampo gyud na. Maningkamot yung ka nga magampo ka sa Ginoo nga mawala ng pagbating madinumtanon ug ipuli ang gugma nga mapasayloon. Igsuon malinawon ang tawo nga walay pagdumot. Malinawon ang tawo nga makapasaylo luyo sa kasakit nga naangko niya maghihimo sa isikatawo. Mas ikaw pa'y i-bless sa Ginoo kay bulahan jud ang tawo nga kantigo magpaubos kaysa sa tawo mapahitason. God bless igsuon.